Sa bagong tugon, may tulo ka dagkong mga iglesia nga gitukod ang Dios. Una, the Church of Jesus and the Apostles, 31 AD. Nagsugod kini nga iglesia uban ang 12 ka mga disipulo ni Kristo. Kini nga pundok nagtuman sa mga balaod sa Dios ug nagbantay sa adlong ipapahulay. Apan wan mikayag si Kristo sa langit ug nangawala na ang mga tinunan, hinay-hinay sa pagkawala ang tinuod nga dalan sa pagkamatarong. Nisulod ang pagano nga mga pagtulunan ug gipasibalahan ang balaang butang nga iya sa Dios. Tungod sa dako nga kalapasan sa iglesia, mitungha ang ikaduhang iglesia. The Reformation Church, 1517 AD. Tuyo niini nga pundok, mao ang pagtul-id sa hiwi nga mga pagtulunan ug pagpabalik sa pagtuo sama sa pagtuo ni Kristo. Pareha sa unang iglesia, kini nga kalihukan natakdan ug nahugawan sa kalibutanon nga mga butang. Busa ang Dios nagtawag sa ikatulo ug katapusan nga iglesia. Ikatulo, the Remnant Church, 1844 AD. Kini mao ang katapusan ug balikan ni Kristo nga iglesia. Nagbaton kini sa pagtulunan ug pagtuo ni Kristo, pinaagi sa pagtuman sa mga sugo ug pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Nagtudlo sa mga panglawas ug nagtuo sa kaluwasan, pinaagi sa grasya diha sa pagtuo kang Kristo. Mao kini ang Seventh-day Adventist Church. Ang bakak nga balik-balikon alang ni adtong mga tawo nga wala masayo daw mahimo ning tinuod. Mo kining panahon na mga higalag mga igsuon atong tagaan og igong pagtinaw ug pagtubag ang mga punto nga gihatag sa tong higala nga pastoy gikan sa Seventh-day Adventist. Nasumala pa niya nga diha daw sa balaang kasulatan, particularly sa New Testament, na aday tulo ka simbahan nga gitukod ang atoang Ginoong Jesucristo. Pagkahuman niya na pag-abot sa kinatapusan mo na ning Seventh-day Adventist, ang pangutana, tinuod ba kini? So ato ning usa-usahon kining maong mga kamatuoran nga ato ang i-present at the same time ato ang tubagon ang mga bakak nga iyang gipangtudlo dinhiining maong gitawag og social media. Una, nagtukod daw nga ato ang Ginoong Jesucristo og simbahan sa panahon sa gitawag og mga apostol, mga around 31 AD daw kini nagsugod. O kini daw ang maong gitawag og mga apostol ug ang Ginoong Jesucristo nagtuman daw sa sugo ug ilabi na sa pagpahulay sa gitawag og adlaw ikapito. Ug tungod niini pagkahuman daw pagkamatay sa mga apostol, nawala daw ang mga apostol hangtod na pulihan na daw kini ug mga dili mao nga mga tawo nga buot miguba o buot muguba sa gitawag og pagtuo. Ang pangutana, tinuod ba kini? Ang atong tubag niining iyahang gitawag og punto mga higalag may igsuon. Una, tinuod nga ang Kristo nagtukod og iyang iglesia sa unang gitawag og siglo. Ug kanang maong iglesia ha, usa lang kabuok dili tulo. Sumala pa sa tuang Ginoong Jesucristo, thou art Peter and upon this rock I will build my church. Wa moingon si Kristo nga I will build my churches. Para mahimong tama ang pangunahuna sa tong higala nga pastoy nga tulod lang ka iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Number 2 nga gitawag og punto. Sumala pa sa tuang Ginoong Jesucristo, ingon pa niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Et porte infernon prevalibont adversus iya. Kanang word din na nga gates of hell, usa sa mga kahulugan sumala pa sa mga banggiitang Bible experts. Ingon pa nila kanang gates of hell nagrefer kana sa apostasy, ang pagtalikod sa pagtuo, ang pagpanudlo og gitawag og mga sayo. So kung tinuod nga ang Kristo nagtukod sa iyang iglesia sa unang gitawag og siglo, unya moingon ta nga nawala kini, nahanaw kini og napulihan og mali nga pagtuon-an, gihimo natong bakakon ang atong Ginoong Jesucristo. Na baka kitay naw nga moatubang sa Ginoo, nya pagkahuman nahulog nga mali siya nya kamo ang gitawag og tama. So dili gyud na mahitabo. Magpabilin ang kamatuoran sa gisulti sa Ginoong Jesucristo bisan hanggang haan sa impyerno, bisan hanggang haan sa apostasya, bisan hanggang haan sa gitawag kasaypanan, dili makadaog sa iglesyang iyang gitukod. Buot ipasabot kining iglesia ha, dili malupig, dili mulabaw ang kabakakan ug ang sayop nga pagtulunan niining mo iglesia nganuman kay naay saad si Kristo bisag hanggang haan sa impyerno dili gayud makabuntog. Lain pang gitawag og mga punto. Sumala pa niya nangawala daw ang mga apostol, ahuman mawala ang gitawag og mga apostol, nipuli daw ang mga tao nga buot muguba og tawag ini nagtudlo og ubang mga doktrina nga dili mo igitudlo sa gitawag og mga apostol. Usa na kadakong bakak. Nganuman kay ang Kristo miingon, St. Matthew chapter 28 verse 20, ingon pa niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buot ipasabot, ang iglesyang iyang gitukod sa unang siglo, mahimo kining pasente og naagayod sa tanang panahon nganuman kasi Kristo niingon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buot ipasabot kanang inyong giingon nga nawala, usa ka na padakong bakak. Ang kamatuoran nga si Kristo mismo nag-ingon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan unya sa inyo nawala. Ang unang iglesia nakabaton daw og dako nga gitawag og kasaypanan. Mahimong bakakon si San Pablo. Nganuman kay sumala pa ni San Pablo, ang simbahan ang haligi og patukuranan sa kamatuoran unya na ay kasaypanan. Number 2, ang gitawag og
Punto. Ang Kristo kamatuoran, siya founder ni ining maong iglesia. And at the same time, ang Kristo ang kamatuoran, siya mismo ang ulo o kining maong simbahan na mao yang lawas. Kunya makatudlo o gitawag og kabakakan. Ang kamatuoran wa muhunong sa mga apostol. Gani gisugo niya yung mga apostol sa pagtudlo sa maing balita sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Buot ipasabot ang kamatuoran kinang ipalapnag, ipakailap. Nga naman, kay siya mag-uban, at the same time, sigurado nga di makatudlo og tawag ining sayop. Nga naman, kay ang Kristo kanunay naa ang iyang presensya, naa ang iyang pagtudlo ni ining maong simbahan na. O ito padagaan ng Espiritu Santo, di ba? San Juan 14:16 ug 26, ingon pa sa itong Ginoong Jesucristo, mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo ni laing manalaban ang Espiritu sa kamatuoran. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. Kining iyang gisulti, wala lang nagapunting sa mga apostol, kundi nagapunting kini sa tibuok niyang iglesia. Nga naman, kay lagi ang iyang iglesia, dili na mamatay, gikan pa sa unang siglo hangtod karon. Buot ipasabot, bakak ang inyong gitawag panudlo, na nasundan og bakak ang iyang gitawag og iglesia. Sumala pa sa tong higala nga pastoy, ingon pa niya, ang tawag ining mga apostol kaniadto nagtuman sa gitawag og adlaw ipapahulay. Normal lang makana kanila nganuman kay ang relihiyon nga ilang gipasakupan at the time sa panahon ni Kristo, Judaism, dili Seventh-day Adventist. Normal lang sa ila ha nga mutuman sa adlaw ipapahulay nganuman kay mao na ang ilang ordinansa sa ilahang panahon. Sumala pa sa balaang kasulatan Exodus chapter 31 verse 15 to 16. Ang dili magtuman sa adlaw ipapahulay patyon. So, buti pasabot, tungod kinaa sila anang balaura, kinahanglan mutuman sila sa maong gitawag og sugo. Nga naman, tungod kay, again, mo na ang implementasyon sa pagtudlo sa ilang relihiyon nga Judaismo, dili gitawag og Seventh-day Adventist. Pero kung ato ang tanaawon ang balaang kasulatan, si Kristo pinakauna, nagtudlo o mitugot nga simbahon siya adlang Domingo. Ang mga apostol nagtudlo o mi-practice mibansay nga simbahon si Kristo adlang Domingo. Buhat 2 Korintios 6, buhat kapitulo 20 bersikulo 7, 1 Korinto kapitulo 16 bersikulo 2, and at the same time kanang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Makita nato nga ang mga apostol kaniadto, ang mga disipulo sa mga apostol, nagpahulay sila, nagsimba sila kang Kristo dili adlong Sabado, adlang Domingo. Nga naman kibag-o naman kining gitawag og relihiyon. Ang adlaw gitawag og Sabado or adlaw ipapahulay para sa mga Hudiyo nga naulipon gikan sa kaulipnan sa Ehipto for 430 years. Manang kinahanglan silang pahulay. Ang simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo kinahanglan mo pahulay in the sense nga mo pahulay gikan sa gitawag og sala o i-proclaim ang kadaugan ni Kristo batok sa sala pinaagi sa iyahang gitawag og pagkabanhaw. Manang adlaw Domingo nagsimba ang mga apostol o ang mga disipulo sa mga apostol kang Ginoong Jesucristo. O beto nga di ka makakita sa kasaysayan nga ang mga apostol o ang mga disipulo sa mga apostol after sa 1st, 2nd, and 3rd century or in between sa 1st, 2nd, o 3rd century, dili ka makakita o makabasa nga ang mga disipulo sa mga apostol anang panahon na like St. Ignatius of Antioch, St. Polycarp of Smyrna, St. Irenaeus, Bishop of Laios, nagsimba sila kang Kristo adlong Sabado. Nga naman, because they are not Jew. They are not members of the Judaism. So therefore, mali ang tawag ining pag-angkon na kinahanglan musunod ko sa adlaw ipapahulay. Di man guna sila mga Hudiyo. And at the same time, ang adlaw ipapahulay gihatag para sa mga Hudiyo. Dili para sa tagitawag og tanang tao. So usa ka dakong bakat na nga basihan nga ang teaching sa mga Hudiyo ipahamtang gihapon sa kanang mga panahon. Remember, si Kristo ang nagtukod sa iglesia, dili ang tawag ining Judaismo reliyon ang dominar ni ining maong gitawag og iglesia. Ingon pa niya, lain po daw simbahan daw gitukod. Sa panahon daw sa gitawag og Reformation, kay kinahanglan daw ibawi ang maong pagtudlo, mahitungod sa gitawag og gitudlo daw sa Dios. Apan nakalapas daw gidawag gihapon kini. Ang question ana, kung kana bang kang Martin Luther sa 15th century o 16th century, 1517, na ba may connection ana? Wala oy. Ano man kay kang Martin Luther nagtudlo siya sola fide ug sola scriptura. And at the same time nibuwag sa simbang katolika kay naa siya dakong katuyuan sa pagsupak sa maong gitawag pagtuod dili tungod kay tinuod siya kung dili tungod kay naa siya personal nga interest
aron buhaton niya ang mga butang nga dili ipabuhat niya sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, for example sa pagminyo. Pari man unta siya. Pagkahuman nagminyo siya og tawag ini nga madri, iya pang gikawat ang madri, iyahang tawag ini gimenyuan. Number 2, ang gusto niyang reforma di tinuod. Ngano man kay instead of reform ang gihimo niya protest. Number 3, gipatawag siya to reconcile sa iyahang tawag ining idea sa tudlo sa Iglesia Katolika, wa siya adto, so naa siya gitawag og garbo. Nya ang garbo, one of the 7 capital sins na, og mauna ang imtran sa yawa, na kung diin ang tao makahimo og butang sayop ug mosunod sa demonyo tungod ni anang maong gitawag og salaa. So dili pwede nga mamahimo nga tinuod ang reformers anang nga panahon ngano man kay kini mga reformers gigamit na sa yawa. Number 3, ingon pa niya, ang kadunang balikon nun ni Kristo, kanidong remnant church nga nagtuman sa sugo sa Dios, ilabi na sa pagtuman, sa gitawag og adlaw ipapahulay. Kanya ingon pa niya, kanado ko ng remnant church, muudo ko na ang Seventh-day Adventist, o niya nihatag pa siya year, 1844. Sa ako ang nabasa sa kasaysayan, anang 1844, mo na ang pagkapalpak ni William Miller. Sa iyang panagna, ang mubalag si Kristo, 1844. Tungod ni anang maong great disappointment, tungod ni anang maong great disappointment, pagkadismaya, pagkasayop, nagkatibulaang ang mga membro ni William Miller, usa din na ang inyong founder nga si Ellen G. White, ang iyang bana nga si James White, si G.N. Andrews, ug si Joseph Bates. Mo ba niya giingon yung gitawag og tinuod, gikan sa gitawag og pagkapalpak, pagkasayop, pagkadismaya. Then karon, ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Ellen G. White, dili gitukod ni Kristo. Ang Seventh-day Adventist Church natukod sa 1863 dito sa Battle Creek, Michigan, dili sa Jerusalem. Nga naman, usa lamang kabuk iglesia gitukod ni Kristo. Ikatulo, nagtuman mo sa gitawag sugo, wa mo magtuman sa sugo. Nga naman, kay kanang inyong yunahuna nga sugo, dili na mo'y sugo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ilabi na sa pag-implementar ni anang maong gitawag og balaura. Kung tinuod mo nga nagsunod sa gitawag og sugo, sumana sa nakasulat sa balang kasulatan, sundon ninyo kung unsa to ang gisugo sa balang kasulatan. Tanawa na inyo, di ba? Adlaw ipapahulay ninyo. Kasi may nangulo ninyo, mga pastoy, dili pari. Ang adlaw ipapahulay sa balang kasulatan, ang mangulo pari. Number 2, naa sa ihalad nga sakripisyo. Kamo ang migihalad nga sakripisyo. Bisag duha ka buok tukmo, o bisag duha ka buok maya, wa ang gyud gihalad. Isip paghata o pagsimba sa Dios. Ang inyong gihimo entertainment. Pudyong pagod ang gibutang sa inyong ang tawag inyong simbahan, dili altar. So buti pasabot ka ng igpapahulay ng inyong gituuhan karon o ang igpapahulay sa balaang kasulatan, managlahi, dili pareho. So, therefore, kanang Seventh-day Adventist, lahi na nga pundok o lahi ang teaching nga ilang gisunod sa teaching o pundok na nakasulat sa balaang kasulatan. Kay ang tinuod nga tawag ini nga kaning Sabadista or Sabbath keeper, mga Hudiyo man. Judaism ang religion. Dili Seventh-day Adventist. Kanang inyo fake na eh. Fake na nga pundok. Nganong fake man nga pundok, tungod kay gitukod lang mo kano. Unya kanang inyong pagsunod-sunod sa adlaw ipapahulay tungod na sa pagka-influence ni Joseph Bates sa usa ka Seventh-day Baptist pastor. So buot ipasabot kanang inyong pagsunod kuno sa adlaw ipapahulay dili na maoy gisulti sa balaang kasulatan. So, nagpakaroon ingnon lang mo. Nagpakaroon ingnon lang mo nga kamay nasunod, pero ang tinuod, dili di ay. Remember nga ang yawa, magpakaanghil na sa kahayag. Muna inyong gihimo karon. Nagsunod-sunod kuno kamo. Pero kung tan-aw nato ang tawag ining balang kasulatan, wa gyud mo nagsunod. At the same time, wa may koneksyon sa nakasulat sa balaang kasulatan. And lastly, pag naay balaod na, ginay mo implement sa balaod. Kung tinuod mo nga nagsunod, kinsa may mo confirm ninyo nga nagtuman gid mo sa balaod, o may mo confirm ninyo. Nga naman, kay ang implementer sa balaod nga mong Israel, dili man mo connected. Ang relihiyon sa Israel nga Judaismo, dili man mo connected. So, kinsa mo confirm ninyo nga nisunod mo sa gitawag balaod. Ang inyong gisunod, ang inyong kaugalingong interpretation, ang inyong kaugalingong opinion, ang inyong kaugalingon lang una-una nga gawas sa balaang kasulatan. Mabito gatuo mo anang Ellen G. White nga propeta kuno, pero wala sa Biblia. Nagtuo mo anang tawag ining adlaw ipapahuli ko yung pamaagi ninyo nga wala sa Biblia. So buti pasabot bisag pag-usaon ninyo claim
magpabilin ang kamatuoran na kanang inyong pundok dili iya sa Dios. Kay dili man iya sa Dios, kabalot na kayo siya nagpaluyuan na ang yawa.